Na ako'y chalice no para sa inyo mga Romano Katoliko. Kay sige magibug angkon nga kamo ang tinungkod ni Kristo. Bisag wala saktong ebidensya, angkon naman ninyo kung may mabasa. Pero kung inyo ni matubag ang akong chalice diha ninyo, mo ni final nga kamo jud ang tinuod nga gitukod ni Kristo. Mao ni akong chalice ninyo. Asa mabasa diha sa Biblia nga miingon si Apostol Pablo nga nagbantay sa Domingo nga mga Romano Katoliko maoy gipiyalan sa mensahe sa Dios. Asa mabasa diha sa Biblia? Kay klaro pagkasulti ang gipiyalan sa mensahe sa Dios maugib kana siya ang tinuod nga gitukod ni Kristo mga kaisunan. Ang nagbantay sa Domingo ba o ang nagbantay sa adlaw ipapahulay sa Sabado? Ang nagbantay sa adlaw Domingo maoy gipiyalan sa mensahe sa Dios. Itudo ninyo asa nga teksto diha sa Biblia. Ang mga Katoliko ani angkon tungod kay na may ebidensya. Ang pag-angkon namo ng simbang Katolika gitukod ni Kristo nga iglesia tungod kay dili man na malilo nga mga kamatuoran nga nalatid sa gitawag og kasaysayan. And remember sa balang kasulatan pod ang atong Ginoong si Kristo dili lang kay siya religious figure, kung dili usab pod siya ka historical figure. And syempre sa historical figure man siya, nasulat gyud ang iyahang kinabuhi, ang iyahang gibuhat sa secular nga mga libro, particularly kining mga libro sa gitawag og kasaysayan. So mao na nga mosugot ka og sa dili o mosugot mo sa dili ang simbahang Katoliko gitukod sa tong Ginoong si Kristo bisag pag di mo dawat. Ika-third point, ingon pa niya na as a challenge nga ingon pa niya nga mahimo datong tinuod tungod akong matubag nato ang iyahang pangutana kung naa ba daw sa Biblia nga ang nagbantay sa adlawng Domingo mao kana ang mga pinili sa Dios. Ang atong tubag, yes, naatay gitawag og mabasa. Kaya sa Old Testament kung nato ang tan-awon ang mga pinili sa Dios katong Israel, ang ilang religion Judaism, dili Seventh-day Adventista, ang ilang religion na Judaism, ang ilang adlawng igsisimba mao man ang adlawng ikapito or natunong sa ato ang kalendaryo nga Sabado. Karon, pag-abot sa Bagong Testamento, nabatay mabasa sa Biblia nga sila San Pablo pinili sa Dios. Yes, Efeso kapitulo 1 bersikulo 5 hangtod sa gitawag og 11. Unya Acts of the Apostles chapter 20 verse 28, sila ang gihugasan sa dugo sa ato ang Ginoong Kristo. Unya napud sila adlaw sa pagsimba. Ang ilang adlaw sa pagsimba buhat kapitulo 20 bersikulo 7, unang adlaw sa semana or kining Domingo sa ato ang kalendaryo. Mananiingon si San Juan, Revelation chapter 1 verse 10, sa adlaw sa Ginoo napuno sa Espiritu Santo iyang gisimba ang Dios. So mao na nga ang katawhan sa Dios sa Bagong Testamento pinaagis tong Ginoong Kristo ang ilang adlaw igsisimba Domingo, dili Sabado. Ngano man kay kanang Sabado para man na sa mga Hudyo nya wala biya na wala sa mga Katolikong Kristiyano ng Sabado gani na magatay miya Sabado. Diba? Pero ang point din ha, mga sir ug mga ma'am, katong official day of worship sa mga Kristiyano, dili sa mga Hudyo ha, adlawng Domingo, dili adlawng Sabado or adlawng ipapahulay para sa gitawag og mga Hudyo. So kamo, ikaw sa Seventh-day Adventist, dili man ka piniyalan sa Dios kay kanang inyong pundok, kanang sekta nga imong gipasakupan, Amerikano may gatukod ana. Dili man agikan kang Ginoong Kristo man bisa pagkapila mo moangkon, ang kami tinuod nagpabili ng inyong pundok bot-bot. Nga naman, sa hinungdan nga, kanang inyong pundok, product na made by the Americans. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolansiano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.